Bueno, mga kasama mahigala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dune. Kini gibuhatag duha sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Dune. Matod pa nila ang gugma ko no, dili lang kay buta, bungol pa. Mauni ilang pagtanaw nako tungod kay nga ako lagi nga asawa. Murnaan niya tanan. Maldita, hinawayon, libakira, marukoy sa tanan. Basta kay usa kape palagi, murag grabe ni siya. 5 in 1 gyud. Ug kun ngano na 5 in 1 ni no, inani magud akong problema sa dihang nagdingkod-lingkod ko sa kong patawan. Nakita na ko si Pedro nga bilabay. Akong gitawag. Draw! Oh! Ay, Aregon! Pwede ka na kung gawa kanta? Ayaw. Hindi ko madana ka na sa gawa. Siyempre ka manaigon. O, sa tao niya. Dali. Tahi ko, Vic. Ikaw rin mo kalingaw na ko na. Yeah. Dali. Kada. Larga, kung saan ang kantahan mo? Ang sa'yo titulo na? Ang kani kong kantaha ka ng pagkamingaw ba kay abroad mo ni siya. Oo, nga. Naabot yan sa seremoniya. Adil na ko, isplitan na, di man na ito soton. Okay. Di ba na yan? Larga! Kamingaw, Hong Kong, Saudi, China. Layo kayo iyang bana. Tunga sa Saudi siya mangwarta para sa pamilya. Sa dito na, sa destino niya. Pwerte na yung ingawan. Maghilat siyang mag-inusara. Uga may da. Sabay. Ningaw sa pamilya. Okay. Asawang Singaporean, pintas na pizza dukan. Kapit na maapot to si buong kalawasan. Kaswerte ni Mrs. na musuroy sa dalan. Apay iyang pintas na asbugan. Punan pa yun, unya na sunod. Unya na sunod. Kana na sa, kay murag paduol na din hiyo. Wala na, akong asawa taon. Pag-aanay mo asawa kay Salamat, Ro. Salamat. Pare kong hita kong asawa rin. Pina, inani galing doon ako yung problema. Spindor yung kalingaw na ko. Pumiya siya. Usay ako sa magkantagaan to. Pero, di ko masilbi. Ako na lang itong ipakanta Spindor para mawa akong problema. Problema yung kanong problema na ko. Ako kasabot. Problema nga nung inaani niya nga ako problema. Anong problema ako man ako nga problema na ba tanidaan? Alam akong bala, nabuang na. Kasi pa ko kaniya, oy. Ano sa naman taong ka, oy? New version ng imong kang Freddy Aguilar. Freddy Aguilar? Katawa. Imbis katawa, ay mo hila kinoon. Ay, Corvida. Dili ako inikanta, oy, si Pedro. Ano Freddy Aguilar? Ako sa nilikanta nila eh. Pedro. Tuon ba ako to? Pero ang tingog Pedro. Mo ba? Bisag di mandaan yung problema na ko. Ako yun yung katawa. Pindang bote sila. Tumal bote ka. Ha? Unsa giday ang pinakadako nimong problema dong doon eh? Ikaw. Ano ka ito? Ano ko to ako man? Ang bote mo. Anong ikaw? Oh, grabe naman sa ko, uy. Kaya abi di mo sultihan talaga. Basta mo kakita, galikon mo. Mawa akong appetite. Unya nawa, ako din mo basangin lang di ay. Mao na, pataka ka magbutang anak. Akong appetite ba? Dili. Ambot mo ay, kung basangin li anak, kay wako manghilabot anak. Ikaw man nayabag. Dula gani bawa ni mo no, ako din mo basangin lan. Mao na, pataka mo kagbutang. Uy, ako may sabaan niya, porbida. Appetite ba? Ay, kung pasangin li anak, kay wako manghilabot. Tanaw dito sa banyo, masige mong nabiyaan. Ikaw, kaya di mo. Sa day porma anak. Abotin mo! Talaga di akong asawa. Inato iyang abilidad tanan na hastang iyang pagdadi kay bao inusinti murag na ba? Naa niya tanan. Basta wala kay bao gud sa appetite gali. Unya. Daydilia, nasi doon ni day mabana. Ay, wala ba diri nang? Mau pagipaglakaw nga na di ay? Ay magpatabang lagi unta ko niya day pa. Tungod aning akong bana. Uy, nga naman. Day, ambutan ni akong bana day oy. Labad kay so saon rin ako. Kung saan yung problema di ay, ng patring? Ang akong bana ba, sino'y tulyo ni mo? Ano mas dito, Leo? Ay, wako kasabot aning tawhana. Sige lang kasuko. Pero,
Ug makainom gani pastilan pagkabuutan ra gyud. Unya ako gihan pagkaayo. Dili na misil pang sugoon. Ay may noon na nang. Tagsaon din ang ingon ana oy. Ang uban gani maproblema silang bana kay palahubog. Unyag mahubog. Ay mangulata man. Di man kana mangulata ang imo nang. Ay, dili man. Dili gani maningag nako. Basta kay buutan lagi kayo. Uy, kay ngano ka na no? Di na siya normal. Pero maayo ra sad na oy. Ngano di ay giunsa man nimo nga naingon ana man siya? Ambot lang kay kanang inikabuntag sayo. Mga saba man gyud na siya kalit nako. Ay, basig wa tay gibuhat ka dautan, bisag wa tay gibuhat ka dautan. Mga saba lagway hinungdan. Ay nang sayon na kay na nang. Paim na pirmi aron di ka makasab-an kay mabuutan man ka na siya makainom. Oo, Ay why problema? Paim na pirmi aron pirmi kang happy. mao ba day? Oo nang uy, nindot ka ng style hubga na pirmi. Kada adlaw paim na unya og mahubog na, sultihi dayon ko unsay buhaton. Palabo ni may mong bana, tanang buhaton sa bahay patrabaho niya, isugo niya tanan. Unyag mahawasan na, aw sipat dayon ka. Mao ba? Oo nang uy, maunay akong ikatambag yun nimo. Eh, salamat sige day. Salamat kay sa imong tampag. Ay, ako nang buhaton. Ay mo rin na imong tuyo di ay nang. Sige, biyaan gini mo imong tindahan dito no kay nianhi lang gyud ka. Ay, nanira masag ko kay unya pa man ko. Munang ni ani ko sa inyo nanira ko daan. Mao ba? Nya nang pautangan niya ko ha. Ay, sure. Basta ikaw. At tuwa lang ko sa indahan. Sige day, ako tong buhaton imong giingon. Sige nang. Nya nang pakuha ako glinata dito ha. Nya bugasad. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, ambos na lang ako, pre. Wala, kasabot ako. Basta di ko magkainom. Init kay perning akong dali kay ko musuko, pre. Pero makainom ka, pre. Okay pa, so alright, pre. Oh. Prayers karon hasta namias akong paminaw. Nga kainom ko. Yo, na, yun ang style mo, pre, ha? Ikaw, pre, rin eh. Unsay kasulti mo niya problema, hanom niya. Pre, kuan ba? Suway lang yun, pre. Kada bang di ka mo inom ba? Kay, kaya nga na tungkol mo yun, sa magsigin mo ginom ba? Mga suway yun nga di ka mo inom. Bitaw. O nga, pre, init man kaya kung basta di ko makainom. Dali naman ko maglagot. Kanang kalagot sa atong mao na atong sulbaron dili kay kanang pagsigdi ni mo ginom. Kay mo samot man yung gibati na pre. Madugay, di na namo piktong inom nimo. Bitaw. Magsigdi lang kag kasuko. Mga hinay-hinay ginagundang ng inom pre. Nya para bugnaw pirmi mo ayaw sigdig inom og init bugnaw may imna. Bugnaw, pre. Oh, Oh, bito na akong inom permis bahay, pre. Bugnaw nga red horse. Usahay ka ng suktong. Bukangan ako nagkang-ayos, pre, para bugnaw. Kas karamihay, no? okay ra ang imong syuktong kanang fighter wine ha. Labis kay da. Lami-lami. Oh, lami kring. Lagi ni kring day. Ang dili may maayo no. Dili mo ibutang ko pasabot nga bugnaw, ha? Tubig lang nga bugnaw, dili kay tubig kanang RH no unsa. Makahubog, Di ba bugnaw juice, ha? Bugnaw spring. Ha? Ha? Ayaw na makaubog. Dili pwede ng beer, pre. Ha? Ayaw na yun unsa. Kanang bino, pre. Fighter wine, okay na. Okay ra. Good for the heart man na. Oh, good for the heart. Sakto man na spray doon eh, pre. Karang fighter wine. Samutan na lang ng masyaw. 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 Masyaw, eh. Tutugin ng... Lansaw? Oh. Kasi ka ng suktong. Oh, kato. Sakto na spray doon eh, pre. Tuon lang pa rin doon eh, pre. Kay karon wagit taon na minom. Kita na ginom din mo nga. Tuon lang niya. Ako pre nyo at pre Tolyo, undang mo nang inom oy. Beda, wag yun mo magkuhang kayuhan ng inom. Mauro mong gano'y magkaupay sa kong ibate, pre. Lami kayo akong pamate, pre. Basta makainom lang ko. Ay, ginihan. Bida sa mo. Mao gani nga tambag na ko nimo hinay-hinay na bida ko taon. Hinay-hinay na daw sige no kag inom ubog na tubig maayo na. Tuba ka nga, pre. Okay ra ka, no? Lagi good. Tuba ni Shim ay kanang vlogger na magsikat ka tong lubi. Oh. Shim tuba Okay, girl. tamis, Oh. tamis na. Tamis ka na. Pero alam lang pre nyo. Utro pag ka. Oh. Ikaw ba ayaw tuduin nga butang ag-ayos ang kuan. Da. Yung nuno niyang tuba kailan. May pagkape butang ag-ayos ayaw ng tuba. Butang eh. Day. Dilia.
Asa ni Bihana eh. Ang bida, nilakaw ko. Wapon siya din eh. Milayas po. Bida, hindi palikan siya ng mga asawa. Dia! Uy, wow. Sulit na sila misa. Kadaghan ng mga linata. Yan na ipagbugas. Uy, pilaw ka, ni ka kilo. Diin mo ka di. Data na ni Mama Aida. Ikaw na din na, abi na ko kinsa. Oh, kinsab na siya mo bagto. Kitar mo doon din mo yun. Pamatay anak. Abi man po na kong sinang patre. Ano silang patring? Unsa silang patring dere? Ay, siya magoy naghatod anak diri. Ha? Siya ay gahatod anak diri. Kanang tanan nga naas lamisa. Mao ba? Yata din niya? Wa, uy, hatag taon. Ano kitan mga anak dire? Nangutang man ko. Ngutang ka? Nangutang? Unya siya maton? Oo. Yawag di mo. Ikay nang utang siya tindahan niya siya hatod dire berbeda. Yun sa kuno mo pag-explicar ha. Ay. Mawa na siya pautanga nya. Wa ka patanga siya tindahan gipautang ka nya gihatod pag dire. Yun sa nimo. Mo na ginaingon nga diskarte. Sinuwat Pagtarong ba, ba ni pagtarong? Jay Badayos? Diskarte, pre. Diskarte pre ha. Pagtarong ba nga no nagkautang taon ka. Uy, nya ihatod pag niya dire berbeda. Bangan mo ni siya nako eh. Dire pagtarong gani. Kadaghan na ni. Ha? Pilaw sa ditanan. Sigtag bayadan ha. Ay, sus, problema man ka, pre, bahala na. Bangan man ka nako. Noy. Ako na gud ni. Oh, ikaw ha? Kasi may problema yata na ha? Ikaw ako ibayadan ng kanahana ka. Oh, come on. Sa kung sa'yo buhato na niya akong asawa, mao nang kuyawan ko, kay mao lagi. Buong pa diya, iya ko nung diskarte, pero neba akong problema mo yun, di ba? Unya. Ay, patay. Sino rasa niya, lilitan ko, ani. Bakon ko. Day! Tetilya! Nungso ka na skili? Nungso ka? Sige ka mo. Kita na siya nag-sniff sa diri. Sleeping ka, ha? Nga nung daw nag-sleeping ka diha, ha? Nagila ka ni. Nga nung lagi nabako ka? Lain na sa kondom ko dugoy. Sus, masip, abili ko noon sa ka. Murag kang ng silsa. Damgo na, oy. Yung hila ka. Huwag mo ko magilakilak. Utsa lagi. Nanuwa nga. Huwag ko magilakilak, nag-sniffs ako. Oh, nga nung nag-sleep pa ka diha. Bako man na. Nga nung lagi nabako ka. Tungod lagi sa kondam ko. Utsa, blay mong damgo. Nagdam ko kung magitulis kung 5 ka tao. Oo niya. Utsa, party sa damgo. Di namin tinuod eh. Ha? Di namin tinuod. Utsa, may mong Di namin gilakan akong nga. gihilakan. Ay, sos, parta na sa damgo. Hilakan mo noon sa mga. Para damgo, noon sa. Kato laging nagtulis na ako. Di lagi na matinood. Kaya gano'n, yun sabday ka. Kaya kung saan nagtulis na ako, ikaw, manggod. Oh, unsa day? Ikaw dong. Ang barok, ang itsura, ang tingog, ikaw yun. Pero ang akong gisakitan kay, huwag ka magkailala ko. Oh, unsa? Ayaw kong gitulis kay kuwaw ninyong akong mga alas sa kwarta. Dahil kayo lahat sa kwarta day? Damgura gani. Unya? Huwag ko masugot. Oh, so, wakaw yun matulis day. Natulis, uy. Unya? Huwag ko masugot ka makuha nilang akong mga alas sa kwarta. Maungusan sa mga tulisan suko. Nisagit ako. Isang tulisada. Ikaw. Bidadamgor na unsa mo ka. Bisag damgo pero sakit tungod kay ikaw may dako sa mga tulisan. Recorded by X Thunder Gaming. Sakit kay akong dugahan kay wag ka makailan ako. Kanya mo pa siya kong gipugos. Naihatag na kong akong alaan sa kwarta. Nya? Wag ko masugot. Mao to nga imo kong giingnan nga kadiyot ato sa iwerling. Gahi kay Gobos. Kanot, nabanaw ka. Apida. Kung di magaling na ihatag ang kwarta ka last wes. Hoy, ikaw. Ihatag na ha? O napapili o ka. Patay o turjak. Pagpili. Mamatay ka o turjak. Di ko madas imong hadlok. Bisag patyon pa ko nimo. Dili ko mada. Patay. Adi ay. Gusto rin ka matay. Pwes mga kawan. Patya siya sa turjak. Mauto. Ila kong gitabangan. Lipay kay ka. Lipay. Turjak. Unya. Bisan sa kundam ko baktakon ka lagi hapon. Baktakon ka ganda bisan kung saon. Sabi ako kipabagang ni mo. Ingon mo kapatid ko ni Mr. Jack. Buhay bawal lagi ko. Abo mo sa'yo. Damgura to na yun. Damgura to. Pati yung labara lagi bayhana. Butang. Unya, nalabay bila ka adlaw. Kanya. Ito, pilihan ako. Uy, napatay! Ikaw mo ko diyan eh! Asa mas Delia. Ha? Nga naman? Nang patring.
Ikaw lagi na nang. Nasuroy lagi ka nang. Ay, waman ko mo suroy. Ikaw di akong tuyo, tungod ni mo nabuang ng akong bana ug nasira pag akong tindahan. Uy, nganong ako gud? Animal ka? Gipautang pa ka sa akong tindahan kay natuo ko nga maayo ang imong gitambag nako. Pero doon sa naman nga akong kinabuhi, oy, among kinabuhi. Ikaw mo'y nakaingon aning tanan dilya. Ate sa tayo sarong nang tayo ka diya taon sa man gitambagan nila sa akong asawa di ani mo. Gisultihan ako siya sa akong problema. Nga ka na nga kumbana si Tulio, mangulatan na ako og dili makainom. Pero og makainom buutan kayo. Unya, Mitambag siya nako. Nga paimnon jud kuno nako. Pirmi ang akong bana kada adlaw jud kuno para pirming mahubog ug pirming buutan. Unya, ako sad si hanggaw mituulang pod. Unya ang resulta, nasakit na hinon akong bana tungod sa sigig inom. Unya ang akong tindahan na bangkra pa kay nga akong halin pirmi na malang na akong ikumpray ilim nun para pirmi siyang makainom. Maunang nasakit na hinon akong bana. O nasira pag akong tindahan. Karon nasakit na hinon akong bana og nasira nga akong tindahan. Unya, unsa man, ha? Bayri ko sa inyong utang, ha? Bayri ko sa tanan. pila ba utang sa akong asawa di? Dako na kayo. Kay siya wa man sa ibang bayad. Miabot na nag 20 mil. Ano? Kadako gud na. Uy, di ko mabayad na to, uy. Kadako lang 20 mil. Pues mag-abot sa barangay. Og akong ipanabi nga ikaw mo'y nagkainguran ng tanan. Ipapriso ka dilya, ha? Ginoo ko. Mao ni ako problema ron kay suko kay ng patring taon samang taon ni ako asawa taon patakam lang tambag unya paimusla niya maayo kay nagtuo siya katabang siya sa iyang tambag yutangan niya maayo ng patring karon nagatumbag na mikihas barangay unya iyag yung kunong ipaprisos dilya sa may kubuhaton na niya di pres babae may gyud ka ikaw may asawa pasagdan lang niya akong mapriso akong inaha kayong asawa ha mabina unsa man ko kamoy pasultihon ati pres kuy gulyat hindi mabina unsa man kung kamoy pasultihon duni Okay, ang sender na to karong adlaw. si Dudong Doni ati pres Doni. oh mao niya ang problema ati pres kay ang asawa bang tabag-tambag ba niya tabag-tambag ang katong amigo sa iyang abana ang stulyo itabagan to siya ay naginom pre nya kay ang sa iyang asawa bali man ati pres kay paimnon magyud kay Paimnon buutan kay- buutan lagi buutan ko kuno kayo makainom. oh buutan kuno kayo Tingali usag tuan to watoy Malaysia yang pag-ingon nga paing na lang para aron di ko yan lang nasakit no ati pres to sige ginon. Kunya ang tambag nga ana niya inigtambag niya ati pres utangan niya og mga pagkaon. Oo na. Mao na. Niabot ang 20 mil kapin ang iyang utang. Nya di man siya bayad kay. Mura ka daot. Maningil yan mo tambag na ko sa. Tingin mo. Mag-abot to sila sa barangay. Abot sila Mag-abot barangay, to sa barangay. Pagka ko sa basta maningil. Hasta tos barangay kita bagad sa niya. Gipautang. Sus, sabi ko. Bitaon sa ato buhaton na ati pres. Ikaw ati pres. Ako pa ni mo dai aubay kanang Bayran na niya, uy. bayran ang utang niya. Utang Ang sa iyang tindahan. asawa, gayri na bay. Ayo, sultiin na siya nga di na maayo. Yan sa tambag usap. Oh, lagi. Ang katong iyak ka ng tinarong lagi ba? Tinarong mo to iya, ati pres. Oo. Na, kay buta Pero mo anak ka. kapan kay mangutang pud siya. Mao lagi. Mao na. Initambag. Kay musla ni ati pres. Diskarte naman ang iya ha, Diskarte, para pero- makautang siya. Kay mos ba? Kay umingon kag paimila permi kada adlaw aron mayug butang imong bana. Unya ang lintungan na sa pagsigig inom ug sa mga katigwangan pa sa mong bukid masunog imong atay. Mao yun. Dili sa'yo makadaot mang gyud. Kadaot man siya sige inom. Suka galing nga suka ra, makadaot pagali na. Mao. Sa atay. Dong, wag na vitamin nga ihatan ng inom sa imong lawas. Oy. Hagyo day. Ikaw, Pedro. Nahubog di ko propot naman ang mga sakit. Nahubog siya ka, Pedro. Mainom yun si ati pres, pero karon dili na kayo. Undang na si ati Ako pres. lang gi. May no, kaya kahuna-huna ka. Pero kung ako wag gi mayong Maon na. vitamin sa imong lawas yun. Saon sa niya pagpalit ga subsutan sa diyan siya nang iya bro nga Ano, sa uyapod? Biti kapin. Magsipak like load di itawag. Usbara tong gilitok nimo lan, ang saon man pud nga. Sa to, Subsupan mo siya. ano gamitan ng pungat para na amo. Hindi, robot. Ano ang paambit ko Yeah, paambit, paambit. Mateo 7, verse 13 to 14. Sulod kamo sa masigpit nga ganghaan.
kay luag ang gangaan ug lapad ang dalan padung sa impyerno. Aha. Naom kini pagsulti sa ebanghelyo man ni kagahapon. Ah. Naom kini pagsulti but pasabot nga sigpit kanang gamay kay agyanan pero padung sa langit ug ari luag ako kayo padung sa impyerno. Bitaw. Ang but pasabot nga ini nga sa atong adlaw adi na daw adlaw nga pagkinabuhi puy-an nato ang Ginoo. Dati pres kayang si Father Kate sa punta ang iyang gi humili nakita ko nung kinahanglan kita makasuod sa ngarian sa langit na maninguha gyud ta inaandam ta maninguha ta nya kanang ang mga bilbil gamay mo kay agyanan ang langit ati pres di masud ang bilbilon ako giingna si Lisa ikumatay madi ko masud Si Polisa. Si Polisa. No comment. sigahan ko sa bata Ang gawin mo eh. naman na sila ibagoron nga bulaga ti pres Daman. kabilbil ang ilahangan hello mga kabilbil Sa vlog nila. apil ko dos dato Balik ta ko niya. sige Paimnon ang iyang bana aron pirming nindot og buot. oh Ako'y pangutana. Usa man, ngano nabayi inom po. Itutok ko eh. Ginom sa di ba? Nahubo ko, itutok ko. Sama ko pa nagating kalumanon. Kung nagawa ang puzzle, Tihon.